Tapi sa anak ko nang pumatay siya. Picture tabi ako ay post mga ganun siya na sa lawod pero Ito mga kamis or nato sa laut ka nagpadagat kay stress. Padagat dala trabaho. Wa man na dayon pagpadagat. ano na ilang kung anong ilang rubber boot. Ano sila mga Hindi Sino banana bells? Julen. wala man. Wala ko yun, narito. Ay, wala dahil. Sabak ka sir sasam ay pwede. Asa to sasam mo? Ay, pare sila ginang, pare sila brads. Bunguton. Tel. Tidak gagiat naman agi. Sa sangit. Da. Agay. Alam mo yun. Oh, naluto ko yan. Yate, alipong naman ko yun. Para mo kung nagduyan-duyan na. Try kung live eh. Kasi di ko siya na Julen. Ay, wala gisignal ng ito. Ako na. Again, nag-overheat. Jan. Busy boy. Tara, busy yan, tara. Ah, cellphone Jan. Picture ka tara Jan. Busy. Andyan lang oh. Diyan pala yung cellphone dyan, nadara dyan, sa gilid. Eh, mag-picture ko. Cellphone. Cellphone? Cellphone? Oh. Nanakit siya, no? Nandiyan sa akin, nakabalot na. So, yung...
Bisaya, ang English. Oh my goodness. Hindi po ako dyan. Inakuha pa itong sopi, sinahubog. Wala naman din, balita ba? Ha? Balita. Sige lang. Madali rin naman man. Sa'yo pa man siya ba? Mag-live reporter ako sa lokal. Tapos, lagi mo sa ko pulis, business. Lokal na naman ako lang. Ay, nasa ko pulis niya. Siya na po datong pahulaton. Pang? Pag siya mag-arrange ron, Oo siya. siya na po datong pahulaton. Ito na itong Masubo din magyaw-yaw. siya. Ito na itong magyaw-yaw Mag-send ko kay siya. mga 10:40. Oo. Ito na itong magyaw-yaw siya. Narinig ko short yan. Saan yung short? Coast Guard. Ha? Coast Guard. Siya naman rin na life based. Okay, pero ka makihinig da sa ulan. Ano di mo? Em, kita kayo mo? Darang pamati, em. Ay. Hindi mo pa ng country ba tinawag mo? Yung Oo, dagat. taog man good. Taog. Hindi po. May libre pa ako dira. May kapilit doon. Ito rin tama mo, ilang mo. Naman ako mama. Tiyak. Lingan na dira imong mama. Sobrang pala. Lingan na imong mama dira. Oo, nasila sa ilang chapel. May alipong. Pero kinata. Lalam-lalam ra ko rin ba? Oh, Mura din sinulog da iba. oh. Naman yun, nasa kay tamang pista. Hindi sa nalay dagat. Sayang tayo sa kabila. Ang wish oras dito na anak orang sa lawod. Kuya, wala to si Janjan. Lugay po yung namot siya dili yan. Hmm? Ako nga, tanang kuan, video sa kuan, reporter, sa akin lahat ng kuan, buka. Highlight na sa likod mo lahat, sir. Ano, gaya, panood to na. Agkay, lipong mo kayo. Alpha, Bravo. Yan ang huli yan. Hmm? Di mo ko hilig duyan, good. Di ko kira mo life. Ay, para sa work. Ang lanaw ang miss o kay suspense kay gusto kayong ulan. Actually, nagsaliksik na lang ka ganina. Suspense o glass. Na may LPA, good. Ano, walang ulan ka ron. Team cover. Si Jubals.
Sugod na. Ha? Nabot lang. Yan, dala cellphone raw. Yan na ito bagay, hapit na ako. Yes, hello. Yes. Aluminum. Sir, Misamis Oriental chapter kayo? Naguluhan. Naguluman lang? Naguluhan ako sa CDO. Station siya daw sa station. Malipong mo ko. Yes, Mr. Don, mga yung buntag sa itong mga suking tigpaminaw alang sa programa ang kasika sa Kaputagon. Mr. Don, na nagita karon sa lawod, Mr. Don. Nagsakay ta, Mr. Don, sa sakyanan, Mr. Don, sa Aluminum 1 sa Philippine Coast Guard sa taguluhan og CDO nga sakop pa, Mr. Don. Gani, Mr. Don, wala pa magid nagsugod ang paglawig sa uban ng mga pump boat o baruto, Mr. Don, nga gisakyan pod sa nagkalain-laing berhen o mga santos, Mr. Don, sa lungsod ikan pod sa nagrayang chapel na Mr. Don. Wa pa gid siya nag-start, Mr. Don, pero ang atong mga gisakyan, Mr. Don, kay ang kanimang kwerpo, Mr. Don, kaning team sa Philippine Coast Guard mo na nakauna ta, Mr. Don, nani sa lawod kay para pod, Mr. Don, pag-oversee, Mr. Don, sa mong kalihukan ning takna nga mao ang sakay-sakay 2026. Tinuig ni siya nga kalihukan na, Mr. Don, nga ginahimo mataghuman sa fiesta, Mr. Don. Gani kauban nato karon, Mr. Don, first time ni niya, Mr. Don, sa tong kauban nga si Mr. Jam Marcel nga mag-appeal, Mr. Don, sa nasampit nga kalihukan nga mao ang sakay-sakay, Mr. Don. Mr. Don, no, ang imahe, Mr. Don, sa ato ang berhen sa Nuestra Señora de Candelaria, ang ilang gisakyan, Mr. Don, no, sa ko ang nakita na ni ang kinadak-an, Mr. Don, nga sakayan, no, pump boat, Mr. Don, nga naada ni karon sa area. Gani, Mr. Don, ay mga hulagway no litrato ang atong ipasupot sa ato ang official Facebook page, Mr. Don, no, basig ma-flash dia para makita po sa ato ang mga kabisar nga naminaw karon kung unsa po ang hulagway nato karon, Mr. Don, dani sa lawod atas kadagatan, Mr. Don, ay sa may barangay Baluarte, Tuguan, Misamis Oriental. Ay, kagaya na, Mr. Don, pag abot na to, Mr. Don, no, dani sa may Baluarte, kay alas 7, Mr. Don, alam ta sa area, no, medyo hunas pa siya, Mr. Don, karon na medyo nitaob na gid siya, Mr. Don, kay ang hunasan ganina nga to nakita, kabutangan naman og tubig, no, but kaluyan sa Ginoo, Mr. Don, no, ang ato ang balod, Mr. Don, dili siya dagko, kanang kuan lang siya, Mr. Don, no, kaning plain lang, Mr. Don, kumbaga ang ato ang kadagatan karon, no. Salamat po ta, Mr. Don, kinamay kalihukan karon nga sakay-sakay, no, so gitanong pod, Mr. Don, nga dili pod shaky, Mr. Don, no, dani sa ato ang kadagatan para pod nga dili maglisod, Mr. Don, ang mga muapil sa sakay-sakay, Mr. Don. Nasa 30 to 50. Ayun, Mr. sa kumbana-bana, Mr. Don, no, naa sa 15 paingon 20, Mr. Don, ka mga sakayan nga kanina ay mga banderitas, Mr. Don, nga mulang to gyud, Mr. Don, sa maong kalihukan nga sakay-sakay ang naa karon, Mr. Don, no, naglutaw-lutaw dani sa kadagatan, Mr. Don, sa barangay Baluarte. Pero later on, Mr. Don, na wa pa ta nasayod kay magiuban, Mr. Don, nga mga mangingisda kay naay mga bangka nga ga-appeal, Mr. Don, no, sa maong parade. Muna naapod ang ato ang mga otoridad, Mr. Don, ato ang mga personalized MDRA mo tagluwan sa labi na gid, Mr. Don, sa Coast Guard, Mr. Don, no, nga mo facilitate, Mr. Don, sa kaning lakat, Mr. Don, no, sa kalihukan nga dili pud sila, Mr. Don, nga makasaoy-saoy og makabalda, Mr. Don, sa sakay-sakay karong adlaw. Ayun, so far, Mr. Don, no, ang naagi, Mr. Don, sa mga opisyalis sa lokal nga panggamhanan, Mr. Don, sa lungsod sa Tagluan. Naapod, Mr. Don, ato ang mga national agencies, mga parokya rin, Mr. Don, mga kapilya, no, sa nagadayang barangay sa lungsod sa Tagluan. O
so far Mr. Don na ang representante ni Deputy Speaker Bambi Imano nga si Mr. Jelo Dadame, Mr. Don, naguban po siya Mr. Don sa sakay-sakay. Okay. So, karong mga panahon na wala pa niya mag-asugod ang mga posisyon. Wala pa niya magsugod ka doon. Ayon Mr. Don, wala pa gid nagsugod Mr. Don kay pag magsugod ni Mr. Don no mag-usa naman ni og linya Mr. Don ang kaning mga sakayan pump boat no og maguna ni Mr. Don ang katumang pump boat nga naa Mr. Don no ang ato ang berhen Mr. Don sa Nueva Señor de la Candelaria. So far karon Mr. Don ang uban nga mga pump boat ug bangka no naa sa area Mr. Don no naglutaw-lutaw na dali dapit sa Maylawod kung asa po tanong himutang pero wala pa gid nagsugod Mr. Don no kumbaga ila lagi plaster daan Mr. Don para pag sugod na nuhan ay na din Mr. Don ug makalinya na ang mga sakayan. Unsa may ruta ni Mr. Galinas? Gikan diya siya nahimutangan kung sa may barangay Baluarte. Asa man siya paingon? Paingon na siya may kasinglot o asa man siya paingon na Mr. Ayun Mr. Don no. Ayun Mr. Don padulong ta sa may kasinglot Mr. Don nga lawod ato ning baybayon karon Mr. Don ang kadagatan Mr. Don gikan na ni sa may barangay Baluarte tapos moabot ta sa barangay Gracia and then paingon ta Mr. Don no, sa may kasinglot. Gani Mr. Don kay doon na manggod na ang kasinglot ug Bugo no maabot pag kita dito Mr. Don nga area. Kumbaga ang katong mga katawan nga na dito nga area makakita pagit sa atong kalihukan karon Mr. Don nga mao ang sakay-sakay 2026. Okay. So, karong mga panahon na kung imo mo lang pwede paan mo lang suro pa preparasyon at imo karon o pag-iporma na bisugod sa mga posisyon. Yes, Mr. Don, no, gamay na lang kulangan ni Mr. Don, magsugod na ni Mr. Don, no, kay naa naman ang mga bangka nga kaganina na kumbaga naka-standby dito Mr. Don sa may mabaw nga bahin karon ana sila mga Mr. Don dani sa lawod gyud nga bahin na Mr. Don. So ang giulat na lang ni Mr. Don no, nga mag-una na gyud ang bangka Mr. Don ang pamput nga kargahan no sa parokya Birhen Mr. Don sa parokya. O sundan din ni Mr. Don, manihan ay gid Mr. Don. Sundan din siya sa katubong mga bangka pamput no nga naapoy ilahang Santos gikan Mr. Don no, sa nagkalain-laing kapilya sa lungsod. Kung iskutan ta ang grupo Mr. Galinas sa mga rescuer, inilabot ka ka-expect kung sa'y simpa ko kuhaan ko diya, kanabit sa dagat. But gawa sa Coast Guard, kung sa lain diya nga grupo nga naadya sa ilang trabaho din na mao ang rescue. Mr. Don, naapod ang MDRRA mo taguan Mr. Don ay ilang mga medics. Gani Mr. Don, naapod ang puwerpo sa kapulisan Mr. Don, pinanguluhan no, ni Police Major Enrique Dungog Mr. Don. Naa sila sa Mala. Wala lang sila naguban Mr. Don na sa Lawod. Naapod ang BFP Mr. Don. O naaga ni Mr. Don po ang uban pong mga barangay tanod o force multipliers Mr. Don dito sa area. Gani napoy naguban Mr. Don gawa sa MDRR ug sa Coast Guard Mr. Don no. Napoy uban Mr. Don nga kaning mga responder Mr. Don sa barangay Baluarte Mr. Don nga naguban kay naa man pud sila ilahang kagalingon pud nga sakayan Mr. Don. So mayroon sa Coast Guard, sila ba sa kapulya o ang MDRA mga tingnan sa area mo imuban yun, mga officers. 20. Ayan Mr. Don no, naa sa kapina 20 Mr. Don no, ang naagyod sa area Mr. Don. Ang sa MDR MO Mr. Don no, full force din sila Mr. Don, tanan gyud ilahang personnel na ka-deploy labi na gyud Mr. Don no, kato ilang mga responder Mr. Don no, kato mga ilang sweep water. Dari kanang center, posisyon sir ba? Ayan na Mr. Don no, mga nanguban Mr. Don na agyod no, nagsuot gyud kay gani Mr. Don kita di pasuot kita og life jacket Mr. Don no, mga tong vest Mr. Don panangga no, kusimba ko Mr. Don. Na agyod dili ka pwede mo sakay kung wala kay mga life vest Mr. Don. Gani Mr. Don no, gi-discuss ka ganina Mr. Don ni Ma'am Merlin Imano Mr. Don ang nag-head po na ni Mr. Don sa PESO office nung dili makasakay ang buros, ang senior citizen, ang naay bata Mr. Don no. Ang katulog yung mga naagid Mr. Don sa normal age Mr. Don no, nga bracketing. Ayas Mr. Don, okay ra siya Mr. Don no, lingaw ra kay sa dani. Video sila ni Mr. Don kay kuan Mr. Don no, kaning naapoy helicopter ni Mr. Don, murag sama ni sa niya Mr. Don nga ang helicopter magdiba Mr. Don og mga bulak Mr. mga petal sa bulak Mr. Don no, color white ni sa helicopter Mr. Don. Sa Bipar, nasa Mio, sa Bipar, hapon dito ako. Yes Mr. Don, ako'y pasa Mr. Don no, kang Mr. Jam. Okay, Mr. Jam, kumusta ka
sa area pero Mr. Jack, kapila naman nila kayo na